Ay mga guys, may gabi sa inyo. So karon ata din na naglaba. Akong boy, akong gipalaba sa akong mga bahag na. Waragod. Bagong hiring ni siya, gikan Taiwan. Waragod. Ana man na. Sweldo niya ni guys ang oras 20k. Oh, waragod. Ana man na. Ana man na. Waragod. Taba ching-ching ka mong labandiro. Ana man na gamay kig matay sa Taiwan. Oh. Oh. Ana man na. Oh, wara good. Grabe mo kuso. Tawag gibrasan ka na niya para matangtang ang mga kamugwangang guling o tanawa. Na. O sa nakita ang lubot. Lubot nakita. Oh, ana man na kita lubot para dagang viewers ba. Oh, salta ang bahag. Kung ko ana man na. Guys, mana siya glaba. Tanawa yung nilubagan nga nilaban. Ano yun sa mga pagkuhan mo? Grabe pagkakumot eh. Loko ka na nga, laban. Nayang bahagay. Sablay ng kabog. Nay, galuparo na ni. Ay, galkliyok. Anak man na, wara. Op. Balhin na sing nalaya. Di man ibutang ni mo. Ana na. Ana ra din na. Hikti na ka basig lupad na imong kabog.